Peace and love to you mga palangga. Ani ano sa bang inyong friendly channel, LV Amor Cares, and this is your friend, your nanay, your tita, your mommy, your friend, your lula, whatever. So, Lu Amor, nini nga higayuna, magsugod na usab kita sa paghisgot o kabuhi. Ngano nga ako na usab kinihisgutan tungod kay murag galayan ang akong paminaw karon sa akong lawas. So, akong i-share kaninyo, no? So, ganina mga 3 o'clock, sama sa nandan, magunay ako ang murag snack time, no? And then after that, mag-walking ako exercise. Apan, akong napaminaw nga while walking, galayan akong ginawa, no? Murag ko gasigig panghuyab. So, ingon ko, katulgon baka ako or dehydrated, so nag-inom ko og glass of water, 2 glasses of water, aron kon dehydrated man gani mawala ang akong pagka panghuyab-huyab, no? Ingon ana. And so, nawala ang akong panghuyab, pero akong na kuan gihapon, akong nabati nga murag lain gyud ang akong paminaw. So, akong giuna-una akong gi-recall ug unsay akong gikaon, no? Before sa after 3 o'clock. So, akong nabati nga kay nag-snack man ko, so nagkaon ko og bread kanang insumada, kana bitang sugar coated nga bread nga katong na murag mo twirl or mo whatever, no, kay ana siya. And so muna akong gipasangin lang nga murag lain ang akong kabuhi. So akong gi share sa ako ang kauban sa balay kung lain na akong kabuhi. Then mingon siya nga kanang kabuhi mo strike gina siya anywhere, anytime sa iyang gusto, no? So ingon ana akong gi-share kaninyo tungod kay careful kita ni anang mukaon kitag bread bitaw kay tingali na uban nga templa taas ra og yeast. Yeast ba kana bitaw murag patubo unya murag aslumon mo gina siya gani. Doon ako'y friend nga dili kay siya mukaon ni anang mga bread kanang white bread kay kabuhion siya, no? So mo ko na akong i-share kaninyo kay tingali pod ug ang cost sa atong kabuhi usa kanang bread, no? So mamili kitag bread nga dili daghan og ipapatubo ka ng yeast. Mo tingali ka na siya kay muasluman ka na siya. Napoy ubang mga bread nga ang ila pong gisagol ni ana kanang tuba, no? Kanang tuba. So medyo muaslum ka na siya labi na ng mga puto. Dili po na siya kakumpiyansaan tungod kay ug doon na nay diferensya nga ato ang mga gastrointestinal tract mo cause po kana siya og kabuhi, no? So kanang magkutoy ang atong tiyan, so magunsa pa diha. And so what I did aron ma-relieve ko sa akong gibati, una mikaon kog pear, no? Kana bitang fruit nga puti, P-E-A-R. So pear, no? Watery man kay siya labi na og gikan sa refrigerator. Lami kay siya nako paminawon sa akong tiyan tungod kay kanagong acid reflux ang paborito ana niya katong mga watery, no? Just like kanang watermelon, no? Ganang sila na kanang mga papaya, kanang mga apple or whatever katong apple nga variety niya katong red, no? O so mao kana siya din gisulayan ako ang pear. So lami gid siya kaayo sa kuto-kuto sa tiyan. And then sa medyo na arang-arang nang akong gibati, so I decided nga mag-vlog ako, no? Aron pod ko ang akong focus mawala dito sa kabuhi or whatever kabuhi baka kana siya mawala dihang dapita sa akong gipaminaw ug aron makakonsentrate ako sa lain nga mga butang, so nag-vlog ako. So here nakig-istorya na sad ko kaninyo aron mawala nga akong gibati, no? So dili ta magpadaog niya ng kabuhi, kinahanglan nga dili ta magpa-control sa kabuhi. We will control kabuhi. Let us not allow ourselves to be controlled by kabuhi or acid reflux. So kung muandar na gani na siya, ato lang yung paminaw, no, nga mag-ana-ana bata, mag-stretching, no, exercise, so whatever aron lang medyo panington ta ug mawala ang atong kabuhi nga gibati, no? So mao kana kaon og pear or apple o dayon ka ng warm water, no? Warm water, nag-inom po di ko warm water kay aron whatever kun ang acid ni buga og tinuod mo subside siya gamay, no? So and then nagkuha din ko sa akong phone kay kaning phone raman in town ni atong gisaligan ni ato ang pagka content creator, no? Kay
kuan kanang tsada man sad ding ako ang kuan. So inana lang ang akong gi-share muna nga nakauna-una ko nga aron malingaw ko, aron mawala ang akong kibati nga maot jud no. Murag mubo na akong gininhawa, nag-heartburn, nag-heartburn tingali no. So mo man gud na matud pa sa ako ang gastro, acid reflux is acid reflux no. So mo kalit lang yun siya tungha, it will strike without any warning. Makalit lang na siya anywhere, anytime, basta kung feel niya, kung trip niya nga mo andar siya, manghilabot siya nato, manghilabot din na siya no. So all we have to do is to kana bang atong i-recognize kon unsay akong gikaon, ngano to, ngano kong nganong naingon ko ani no. So medyo mahadlok na ba din ta, mag-heartburn, mag bug no, mag-palpitate din ang ato ang dugan. Murag pag nakakita ba sa tong crush bitaw nga magbuto-buto din ang dugan no, pero hinsaka na din kabuhi. Nagpalpitate, so heartburn ang ngalan ni anak no. And so dugay-dugay naman kung wala mo bati gini ini, honestly no, to be honest, dugay-dugay na kung wala mo bati ani since after sa removal sa kong gallbladder, dugay-dugay na karon na pud ni siya murag medyo kuan ko, pero temporary lang siya, I know nga mawala gani murag wala naman gamay no. Pero I will continue to panang makig-share bitaw ko sa bahin sa akong nahibaw-an niya ng kabuhi no. Bisag dili ko doctor, pero ang akong experience wise, grabe kay nga akong experience niya ng kabuhi, and then hibaw na ko mudalaan na niya no. So here aron dili ma-focus ang akong nauna niya ni Mr. Kabuhi, nag-vlog ko, then nagkaon ako pair, inom og warm water, and then nag-walking nako no, aron mo kuan ang acid reflux. So mao lang kada mga palangga ang akong pakig-ambit kaninyo niini nga higayuna tungod kay misaka ang akong kabuhi no. Lisod naman ang kabuhi ug mo'y musaka. Sa mga rural folks ni ana, mingon nila sila nga makatralala. No? So mo kana na ang kabuhi acid reflux or gastroesophageal reflux disease, mao kana ang GERD. Medical term ni anak GERD niya, ang layman's term acid reflux, or sa atong Binisaya kabuhi no. So common gina nga term, gikabuhi ko sa imong nakakita ko nimo, gikabuhi ko kay naglagot ko, gikabuhi ko kay nasuko ko, labaw sa tanan gikabuhi ko kay wala ko'y kwarta. No, so daghan kaayo ang mga hinungdan ngano nga musaka ang atong kabuhi. Ug magsakay tag barko nga perti kadagko sa balod, kabuhi pud na no. Mo nang naa musakay tag eroplano nya turbulence, kayon ay turbulence, kabuhi po nato anak musaka pod no. And then ug magsakay tag sakyanan pod nga sige taglingi diri sa kilid, ang atong kabuhi mo andar pod no. Mao na siya, ako na lang pud tong gilakbit god kay related raman no, basta kabuhi. Kun daot ang atong mata, kabuhi gihapon no. So lastly, dili nato gamong basura nga atong lawas aron dili mo andar ang kabuhi. Magama ko vlog di ay anak no, dili nato himong basurahan ang atong bililhon nga lawas aron ang kabuhi dili magsigig sunlog nato no. So mo lang kadto my favorite extra. Have a good and godly day everyone, and seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. And then live by faith, not by sight, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So muna focus to him alone. So until here, if you like the content of this channel or this video, click the word subscribe and bell button. Watch my other videos on kabuhi. Daghan kay tag mga videos nga nahimo bahin sa kabuhi gayod no. So muna siya mga palangga, kung nag-suffer ka mo og kabuhi, tan-aw lang sa atong video na sa playlist no. Ang title niya na sa playlist, kabuhi acid reflux. So daghan pa diha mahitungod sa between life and death na agyapon ta ni anak sa ato ang playlist na po'y infotainment, to inform, to entertain no. Nagyapon na sa ato ang playlists. And so unsa pala diha mga Bible reflection no. Kani kung atong channel
a mixture of this and that, no? Murang naa mga random thoughts, mga random stuff. So, mao ka na, I hope makagama ra pug maka-create pud tag laing channel nga mo focus ra sa kabutang pero murag sumol man, no? Monotonous. So, mo ni atong channel, bisan unsa lang, no? So, have a good and godly day everyone again, and salamat kaayo og atangi ang uban pa natong mga vlog, no? Nga kuan lang kanang something to do with life, something to inform, to educate, to give information. So bye for now. Again, peace and love to you from your tita, your mommy, your lola, your nanay, Lu Amor. Bye-bye. Hangtod sa sunod nga kabuhi. Kabuhi hangtod sa sunod nga video.